Usa ka interagency meeting ang gihimo sa mga kadagkuan sa transport agencies sa rehiyon alang sa Oplan ligtas biyahe sa kalag-kalag. King Perez, Suginlimi. Ang LTFRB ug LTO mag-alayon sa pagmonitor sa seguridad sa mga public utility vehicles sama sa pagsiguro nga luwas ang mga nagdagan nga sakyanan ug sikupon kadtong mga kolorom nga sakyanan. Anaa nay 40 ka special permits nga giaprubahan ng LTFRB alang sa mga out-of-line buses. Susihon sab nila ang mga bus nga nag-overload. Dugang facility sama sa mga tents, express lanes alang sa mga PWDs ug port shuttle service ang giandam sa Cebu Ports Authority. Tugutan sab ang mga dili accredited nga mga taxi pagsud sa pier alang sa dugang sakyanan nga mohatod sa mga pasahero. No, we relax the accreditation. We allow taxi to come inside the port area because we have a designated queuing area. No, so that we can have enough number of taxi for our. Ang Marina 7 kauban ng Coast Guard mususi sa mga barko 30 minutos ngadto sa usa ka oras sa dili pa molarga. Samtang ang Mactan Cebu International Airport Authority mupatuman silang airport security plan atol sa maong kalihukan. Matod sa General Manager sa tugpahanan nga manageable ra ang pagmonitor sa seguridad sa mga pasahero. Atol sa maong tigom, gipresentar sa MCIAA ang ilang bagong kahimanan sama sa 5 ka X-ray machines, unong ka mga bagong passenger boarding bridges ug extended passenger lounge pagtubag sa nagkahuot nga tugpahanan sa Sugbo. Ipaniguro sa mga transport agencies nga luwas sudlan ang mga passenger terminal sa Sugbo. Sama diri sa Mactan Cebu International Airport kundi nagpaabot ang mga pasahero sa ilang mga nagkadaiyang flights. Ug subay sa gihimong inspection sa mga structural engineers sa tugpahanan, walay dagkong danyos nga namugna tungod sa 7.2 magnitude nga linog. Most of them are actually owned by local government units with their own building officials and engineers. I assume these are all safe and they have been inspected by the structural engineers. Tarang passengers na to terminal, we can accommodate. There are portions that are being damaged during the earthquake, but it is already cordoned. So this area restricted. So other space, no problem with that. King Perez, News 5. Gipaniguro sa nagdumala sa mga bus terminal sa Sugbo nga hapsay ug hambugaway kini alang sa mga pasahero karong kalag-kalag. Hugot usab nga gipatuman ang inspeksyon sa matag pasahero nga musud aron pagsiguro nga luwas ang tanan. Ryan Sorote, Suginlimi. Tungod sa eleksyon ni atong Lunes, sayo nga gipatuman sa South ug North Bus Terminal ang mga bagong lagda alang sa mas maayong operasyon sa duha ka terminal. Dinhi sa South Bus Terminal, hapsay ang pagsud ug pagsakay sa mga pasahero pinaagi sa mga passenger route nga giandam. Dunay bagong sitting arrangement alang sa mga naghuwat og kasakyan aron makapahuway og tarong. Ang makarato lang nga gipamutang maoy mogiya sa mga pasahero. Gipaabot sa mga dispatcher nga modag sa ugma sa hapon ang mga sumasakay. Pero ug mga adlaw atong Biyernes, Sabado kana sakay gyud na kayo. Gipang inspection sab sa makawani sa Cebu City Hall ang mga bus aron masiguro nga ang matag bus dunay tarong nga mga basurahan alang sa malata o di malata. Dunay silot nga 500 pesos nga multa ang driver o operator nga dili mobutang og basurahan. Magkatag lang ilang basura ang umal magpataka og labay, so kinahanglan ang mga tagsa-tagsa ka mga bus nga nagi basurahan para ang mga tao nga magkaon diri sa bus dili magpatakag labay sa gawas. Sa North Bus Terminal, mas limpyo hamugaway karon ang kahimtang niini kung itandi kaniadto. Inay nga dinhi sa kilid sa passenger lounge, ang mga vendors gipopwesto na sila sa mga stalls. Ang mga vendors mo'y gitumbok nga nakasamok sa terminal tungod sa ilang gipang tinda nga mo'y miilog sa mga lugar sa mga pasahero. Gwapo man ilang pwesto sa tubangan. Bitaw kita ninyo nga gitingob sila dito pagpa-plaster para why mahay ba na silang tanan dito. Sa naginusarang entrance sa terminal, gipatuman ang pag-inspeksyon sa mga bagahe sa matag pasahero nga musud. Ryan Sorote, News 5.
dakbayan sa Sugbo giokupar sa mga naninda og buwak og kandila ang usa ka daan aron kahatagan og igong lugar kadtong mamalit alang sa kalagkalag. Alang netong dili gusto sa last minute nga shopping, mahimo nang muadto aron makalikay sa daghang tao. Andrea Patenya, Sugin Limi. Gisiradaan sugod kagahapon ang Dan P. Lopez sa downtown area aron mapahimutang ang mga namaligya og kandila ug buwak alang sa umaabot nga adlaw sa mga Santos ug Kalag karong Nobyembre 1 ug 2. Kay peak season man, misaka ang presyo sa mga buwak og 5 ngadto sa 20 pesos. Giingong gawa sa taas nga demand, laing rason sa pagsaka sa presyo mao ang nagkanihit nga supply karon kung itandi sa miaging katuigan. Tungod mo gud atong init bitaw niya, ang mga tao ba wa kay katanom og daghan. Dili sama atong unang tuig ba nga barato kayo. Sa una daghan may labay ato sa una. Bisan og mahal na karon ang mga buwak ug kandila matud sa mga manindahay nga mas muburot pa gyud ang presyo niini karong umaabot nga November 1 ug November 2, mao nga tambag nila ngadto sa publiko nga mamalit na lang gyud daan. Matud pa di angay mabalaka ang mga customers tungod kay bisan og sayo sila nga mamalit og mga buwak, di kini manglaos dayon basta gamitan lang niini gitawag nga floral foam. Sayong namalit si Art kay di siya gustong mahasol inigdagsa sa mga mamalitay. Convenient lang. Kay taga-Bugungan niya, mas maayo man nga mo sayo ka. Kaysa November 1 pa ka mo palit og buwak, taas ng presyo. Sa di ganahan mahasol sa pag-arrange sa mga buwak, dunay mapalit nga flower basket sa kantidad nga 1 kagatos ka pesos o 2 kagatos ka pesos kung ganahan og mas nindot. Kung nagdaginot, mahimong kamukamo na lang ang mo-arrange sa buwak. Klase-klaseng matang sa buwak ang mapilian. Dunay puto-puto nga mapalit sa 60 pesos matag bundle. Ang aster tag 30 pesos. 120 pesos ang bundle ni ining chrysanthemum. Ang Wonder White tag 20 pesos ngadto sa 40 pesos. Ang Golden Yellow mapalit sa 35 ngadto sa 60 pesos. Samtang ang rosas tag 80 pesos ang pungpung ug 35 pesos ang dosena sa anthurium. Kung ganahan mo unique nga mga buwak, mapalit kining bundle sa orchid sa kantidad nga 100 pesos ngadto sa 130 pesos. Gawa sa buwak, daghan sab nga matang sa kandila ang mapilian dinhi. Sa 50 pesos lang, makapalit na ka ni ining pakete sa 45 pieces nga ordinaryong kandila. Mas mahal ang colored candles sa presyong 80 pesos alang sa 25 kabuok. Ang scented candles, tag 35 pesos ang pakete. Kining gitawag og puto-putong nga kandila, mapalit sa 35 pesos ngadto sa 60 pesos ang pack. Samtang kung ganahan mo kandila nga duna na daay bildo nga sudlanan, 35 pesos ang labing barato, samtang moabot sa 130 pesos ang dagko ug aduna nay mga disenyo. Andrea Patenya, News 5. Kadtong mobiyahe sa dakbayan sa Lapu-Lapu ug Mandawi atol sa adlaw sa mga Santos ug mga Kalag ang karaang sistema sa traffic plan mao gihapon ang ipatuman sa kagamhanan sa naisgutang mga syudad. King Perez, Sugin Limi. Gipaibaw sa buhatan sa City Traffic Management System kon CTMS sa dakbayan sa Lapu-Lapu nga wala mausab ang plano sa trapiko sa maong dakbayan. We cannot allow motorists to go inside that particular street kanang Humay-Humay Road leading to the cemetery because the street is narrow. Sa Naandan, sirado ang mga kadalanan sa Sangi, Humay-Humay ug Maximo Patalinghog Jr. Avenue. Sirada na maong mga dalan, sugod alas 4 sa kadlawon hangtod sa tungang gabii. Mahimo sab nga makaparking ang mga motorista dapit sa Hoops Dome. Ipakatap ang 104 ka mga traffic enforcers sa dakbayan atol sa maong okasyon. Sa dakbayan sa Mandawi, sirada ng mga daan dapit sa labing dakong samang sa maong syudad. Lakip na ang mga kasikbit nga mga kadalanan sa Bibi Kabahog. Sirado kini sugod alas 6 sa buntag hangtod sa tungang gabii. Mahimo sang makasud ang mga sakyanan sa maong daan kun mo parking. Actually, ang ato rang gi-close na to kanan ang mga karsada, ang mga daan nato nga naagyod sa sementeryo, no? Ang vicinity sa sementeryo o kadtong mga daan nga silbi duol na sa sementeryo like I-deploy sabang 150 ka mga traffic enforcers sa syudad lakip nga ilang bantayan ng SEM Park kon Cebu Memorial Park. King Perez, News 5.